may mga tingkay na iniyo, matanom lamang ako. Sa aga ka iniyo, maurago na iniyo. Tanaw. Medyo haloy naman akong panon din nakatanom. Yo, ikaw lang si Duming. Pero matanong na naman ang kamunting kahaw. Ay, tama na muna sarabit naman eh. Ay, salamat sa Diyos. Magkapi-kapi daw muna. Matanong ako, maamay sana ako mga alas 9. Oh, magali. Tanong ko daw. Hali-hali ka pa. Dumi, tingkay man ang gadang itanong. Matanong na naman dahil mo masa ko tatakwanan. Ano yung naiuragas ko na dyan? Pasakit ng batin marayan sa iya. Ay, na daw so. Kape asukar ko tawaran. Oh, ano yun ita? Para irak na. Smar Yusuf. Pinayas gayad kang manaw. Sayang, napuntan na naman kita kainiyo. Pero di man yung makastahan kang manaw. Aram ko na, bida no. Uminagi naman sumauridig di. Kinastahan pag waira ka, so kastang pantanom ta. Anong man doon tawong anta? Maarato na ang mata ng mga pantanom ko digdi. Ay, Maria Josep. Muna ako makapuro pa hingalo na ta. Makakapi-kape. Ipay nakabakal na kape asukar. May gibuho na naman. Woo! Diyos ko Lord.